Hello guys! Welcome sa part 2 sa atong topic nga strain. In this video, mag-solve ko upat ka problems regarding strain. So we have problem 1, 2, 3, and 4. Okay, so di na ta magdugay. Let's start! Problem 1. The compound bar carries the axial forces P and 2P. Find the maximum allowable value of P if the working stresses are 40 kSI for steel and 20 kSI for aluminum, and the total elongation of the bar is not to exceed 0.2 inches. In our problem, gitagaan ta og duha ka materials, steel and aluminum. Dayon given ang ilahang area, ilahang length, given pod ang ilahang modulus of elasticity. Also, given pod ang ilahang stresses. So we have 40 kSI for steel and we have 20 kSI for aluminum. Dayon gihatag ang total elongation. So unsa kataas na stretch ang duha ka material overall. Naatay 0.2 inches. Para di ta maglibog, ato nang i-plug in diri sa baba. Na nakaroon ng ato ang given nga stress sa duha ka material. Kung atong tanawon ang bar, i-applyan siya og duha ka external force. You have P and also 2P. Ang gipangita sa problem is value sa imuhang maximum allowable value of P. Para atong may bawaan ang value sa ato ang P, maghimo sa ko og line. Kung atong analyzon og dugang ang atong problem, atong makita nga combination ni sa imuhang stress o strain. Therefore, kuhaon nato ang maximum allowable value of P sa duha ka paagi by stress formula and by strain formula. Magsugod ta sa stress formula and mag-base ta sa duha ka material, steel and aluminum. Karon base sa equation sa stress nga force over area, ang ato ang stress sa steel is natay 40,000 psi or you have 40 kSI. Also given ang iyang area nga 0.4 inches squared. Ang pangutana karon, unsa nga P ang gamiton nimo para sa steel? Ang P diri ang atong gamiton is dili ning 2P or kaning P. Kung dili kani nga P, mag-base ta sa internal force sa imuhang material. Unsay na experience niyang force sa sulod. Para atong may bawaan, atong imagine nga atong putlon ang ato ang material nga steel. For example, dili lang ta nga part nag-cut sa imuhang steel. Kanilang small part ang ato ang kwaon para atong may bawaan ang iyang internal force. Karon kani nga portion ang ato ang ikuha. Mao ni siya nakay external force nga 2P. Unsa ka nga internal force ang iyang experience ani? Atong hunahon nga ang atong system is in equilibrium. Nagpasabot dapat walay maguba or walay matandog sa ato ang system. Ma-maintain ang iyang balance. Therefore, naani siya internal force nga also 2P. Ngano kang 2P gihapon? Mo-follow ta sa first law of Newton nga nag-ingon summation of forces equals 0. In order ma-zero nato ang system o ma-maintain nato sa equilibrium, ato gining counteran diri og same force nga iyahang na-experience external. Ug kanipod nga equation nag-follow sa third law of Newton nga in every action there is an opposite but equal reaction. Kung imo ning isolve summation of forces along x, makakuha gyud ka og value nga 0. Therefore, ang P nga gamiton nimo sa stress nga equation is 2P. Now we have the final equation para sa stress ato ang steel. We have sigma or stress equals 2P over area. Ato nang i-plug in ang mga value para sa steel aron makuha nato ang value ni P. Sa inyong nakita, we have 40 kSI equals 2P divided by area sa steel nga 0.4 inches squared. Para atong may bawaan unsa ang value ni P, ato ning isolve gamit ang ato ang calcu. In our calculator,
ang 40 PSI, i-convert na ko into PSI. So you have 40,000 PSI equals 2 alpha x, kanang x nagrepresent na sa imong force P divided by area. Para mabuuan na to ang value sa P atong i-shift solve. Therefore, nakakuha ka og 8,000. Kanang 8,000 unsa ka unit ani? Kay maximum allowable value of P man nagrepresent na og force. Therefore, ang imong unit is pounds. Karon natay value ni P nga 8,000 pounds, or that is equivalent to 8 kips or kilo pounds. Ang pangutana karon, nahuman na matag solve? The answer is wala pa. Nganuman, tungod kay ang kanang P is gikan sa steel, naapatay stress sa tuang aluminum. Para atong mibawan unsa ang value ni P sa stress at aluminum, ipadayon na tog solve ang problem. Based sa ato ang gisgutan kaganina sa steel, ato na pong kwaon ang na-experience nga internal force sa ato ang aluminum. Para atong mibawan, ato na pong i-imagine nga atong ikat ang ato ang aluminum para makita nato sa sulod unsa iyang internal force. Ganina for steel, direta nga portion ng cut. Karon for aluminum, kanina po nga portion ang ato ang putlon. And kwaon ako ni nga part sa aluminum. Muna ni ang cut portion sa ato ang aluminum. We have this one. Nganong gi-apil man ng steel? Kung kani atong giputol, apil ginang steel kay connected man ang duha. Kung atong tanawon, ang aluminum nimo naka-experience siya og duha ka force external, P and 2P. Ug ang kanang duha ka force, ang ilang direction is along x going to the right. Para ma-maintain ang equilibrium sa system, ato gyapong i-follow ang first law of Newton and third law of Newton. Naada ay ni internal force nga na-experience imong aluminum nga overall 3P. And kanang 3P mo na itong gamiton sa stress formula para sa aluminum. Diri sa to ang equation sa stress para sa aluminum, mo man itong main equation sa stress, force over area. And kani nga force ang atong gamiton is ang atong gamiton is internal force. Now we have 3P over A. Atong i-plug in ang mga value. We have 20 KSI para sa stress sa atong aluminum equals 3P over 0.6 inches squared nga mo ni ang area sa imuhang aluminum. Para masolve na to ang value sa P, atong gamito ng ato ang calcu. Now in our calculator, ang kaning KSI again akong i-convert into PSI equals 3P or alpha x in our calcu divided by area na 0.6. Para masolve na to si P, ato na lang ning i-shift solve. Therefore, ang value dahil sa imuhang P at aluminum, you have 4,000 pounds. Kaning 4,000 pounds, this is also equals 4 kips. Take note nga sa duha ka solusyon nga atong gibuhat, nanaputay duha ka value sa P. Ang pangutana karon nahuman na mata. Wala pagihapon kay combination man sa stress o sa strain. Karon na pud atong kwaon ang value sa P gamit ang total elongation o strain sa imong bar nga 0.2 atong isolve. This is your total elongation of the bar. Karon kwaon na to ang P gamit ani nga value from our previous video nga ang equation for strain or elongation kay strain equals force times L divided by A times E. Muna ang main equation sa ato ang strain or elongation. From our main equation, mo na ni ang resulta sa ato ang steel and aluminum. And based sa problem, given ang ato ang area sa duha ka material, given ang ilang E, o given ang ilahang L. Kumusta man ang force P? Ang force P diri ang atong gamiton is internal force gihapon. Kung unsa nga internal force ang atong nakuha sa stress, mao po ni atong gamiton diri sa ato ang strain. Karon atong i-plug in ang mga value.
Diri sa atong equation, kung atong tanawon, ang nabili na lang nga anon isang imuhang P. Kaning P na lang nimo. Again, atong gigamit diri ang internal force nga na-experience sa imong material. For steel, nigamit ta og 2P. For aluminum, nigamit ta og 3P. Base ni sa atong nakuha ganina sa stress. Murag hapon atong gamiton nga value sa ato ang internal force pag mogamit ta sa equation sa strain. Ikaduha, kaning 4 feet mo ni ang imuhang length, total length sa imuhang steel. Nganong ato manggi times og 12 inches? Kay we have to be consistent with our unit. Kay ang gigamit nato nga mga unit 3A is inches. Feet man na ato nang i-convert into inches. So therefore, sa ato nang nahibaluan nga 1/4 equals 12 inches, para ka ng 4 feet mahimo na siyang inches, ato na lang i-multiply sa 12. And then we have area 0.4 times ang iyahang modulus of elasticity. Likewise, kana nga principles ato pa nang i-apply diri sa aluminum. Karon pila ka ang value sa imuhang force P? Para atong mahibaw-an, ato ning i-solve gamit ato ang calcu. Sa atong calculator, we have these various numbers. Ato na lang i-shift solve para makuha nato ang value sa P. We have equals, karon nakuha nato ang value nga 7,611.54. Nakakuha ta og value sa P nga 7,611.54 pounds. Gikan aning tulo ka value sa P nga atong na-solve. Asa ka sa tulo ang maximum allowable value of P? 8,000, 4,000, or 7,611. Siguro maingon ka og 8,000 kay from the word maximum, pero dili na ang correct answer. Ang saktong answer is 4,000 pounds. Nganong 4,000 pounds man ang maximum allowable value of P atong i-analyze. Ang kanang 8,000 pounds nakuha nimo na sa imuhang steel. Ang 4,000 pounds nakuha nimo niya sa imuhang aluminum. Take note, pag 8,000 pounds imong gamiton nga force P, kaning imong aluminum mulangkat ni nga naman ang allowable niya nga force is only 4,000. Pag mo exceed ka og 4,000, dili na ma-maintain ang equilibrium sa imong system. Kung mogamit po ka og 7,611, pag i-apply nimo na kang steel, walay problema nga naman. Kay ang makaya ni steel nga maximum allowable force is 8,000. But again, ang problema pag imo nang gamiton kanang 7,611, delikado si aluminum kay 4,000 ra ang iyahang makaya nga load. Therefore, para safe imuhang system, maintain in equilibrium, mangita gyud ka og safe value sa force nga dili matarog imuhang system. And ang appropriate ana nga value is kaning 4,000 pounds. Kay safe kang aluminum, most of all, safe pod kang steel. Problem 2. The bar ABC is supported by a pin at A and a steel wire at B. Calculate the elongation of the wire when the 36-pound horizontal force is applied at C. The cross-sectional area of the wire is 0.0025 inches squared, and the modulus of elasticity of steel is 29 million psi. Ang ipangita sa problem, pila daw imuhang elongation or strain sa imuhang wire na mo counter ani nga force. Kaya ang sit up man gyud ani, kung wala ning wire, pagbira ning 36 pounds, kani imong bar ABC matumba na going to the right. Muna naghikot ka og wire diri aron dili matumba imuhang
bar. Unsa may given sa problem? We have this force external 36 pounds and we have also pin at point A. Dayon given ang area sa imuhang wire nga 0.0025 o given pud ang E sa steel nga 29 times 10 to the power of 6 psi. Asa man ni magamit nga E? Take note na ang material sa imong wire kay steel. So kani nga value sa E diri gini magamit sa imuhang wire. Kay elongation man o strain sa wire ang ipangita, atong gamiton ng ato ang main equation. We have strain or elongation sa wire equals force applied by wire times length over area times E. Based aning equation, unsa man ang naay value atong i-check. Number 1 is naay value imuhang length. You have this one, 5 feet. Ikaduha nga naay value ang imuhang area na kay 0.0025 inches squared. Ikatulo nga naay value imong modulus of elasticity na 29 million psi. Ang wala na value is kanilang imuhang force sa wire. Pag nanakay value ani, makuha na nato ang elongation sa wire. Now, pangita ko nato ang value ni force applied by wire para makakuha ta og elongation. Take note kay force man ang gipangita, ato din gamiton ang first law of Newton or summation of forces equals 0. Para maibaw-an nato ang mga forces nga existing sa ato ang system, ang atong buhaton maghimo ta og FBD or free body diagram aron makita nato tanan ang existing force. Muna ato ang FBD sa ato ang system. So natay 36 pounds. Since at point A, pin man ang gigamit in statics, pag pin atong hinumduman nga nagid tay duha ka reaction ani along Y and along X. We have EX and EY. And then naakay tensile force ni wire which is equal sa P wire. Ang iyang direction is going to the left. Nganuman, take note kung ang direction sa imuhang wire going to the right, ang mahitabuan na gitabangan nimog duot or bira si 36 pounds. Munang imong direction is going to the left kay kani nga force imuha ning gi-counter. In order nga ang imong bar A, B, C dili matumba padung sa right. And ang imong system will remain in equilibrium. Sa inyong nakita, sa atong FBD na ay upat ka forces. We have 36 tension or P wire, EX and EY. Sa upat, usaray na ay value. Atong buhaton karon mangita tagpaagi nga makancel ang duha ka unknown. Mugamit ta og formula sa moment. Atong i-apply ang principle sa moment. Mao ni ang equation sa moment. So we have force times perpendicular distance. Kung balikan nato ato ang FBD na atay length or distance na 6 feet and 4 feet. Kung usara ka line that is feet, pag duha na that is inches. Itong buhaton magmomenta sa point nga daghang anon ang ma-zero. Ug base atong nakita dire gid mag-moment sa point A. Now, nag-moment na ta at point A. Atong hinumduman nga sa moment basta magsabay, automatic positive. Pag magtagbo sila sa respective force, automatic negative. Ato nang isolve. Okay, so we have this equation, summation of moment at A equals 0, taking counterclockwise as positive. Therefore, ang imong EX and EY that is equals to 0. Now we have this one. Kaya diri man ka nag-moment, pagtuyo ka ana sa imuhang moment counterclockwise, kung imong tanawon si P wire that is positive. Sabay man sila, pagpadung dito ang direction, si wire pod padung sa left. Therefore, naakay positive kay nagsabay man. Force times distance, so force P wire, pila may distance niya or perpendicular distance, nakay 6 feet minus 36 pounds. Nganong minus man o negative man ang 36 pounds? Kay pagtuyok sa imuhang moment arm
padung sa left na kani siya nagtagbo sila kay kani padung man sa right. Kay nagtagbo man automatic negative. Times pila iyang distance. So from point A to point C, overall na kay 10 feet. Pila ka ang value ni P wire atong isolve. P wire or alpha x in our calcu times 6 feet minus 36 pounds times 10 feet equals 0. So shift solve lang natin equals, so meron tayong 60. Ano kaya ang unit ng 60? Kay P wire man, force man na siya, automatic ang unit is also a unit of force. We have pounds. Now we have a value of P wire which is equals to 60 pounds. Karon natay value ni P wire nga 60 pounds. Ang length is given 5 feet. Kay feet man ang given, nga imo pong tan-awon ang ubang unit. For example sa area, ang gigamit inches squared. And then sa imong E, ang gigamit PSI or you have pound per square inch. Therefore, ang atong goal is dapat consistent ato ang unit. Atong buhaton, i-convert nato ng feet into inches. Ug kabalota nga ang 1 foot equals 12 inches. Aron mahimo ning inches ang 5 feet, mo nang ato ning i-multiply sa 12. And divided by, you have area 0.0025 inches squared times E modulus of elasticity na 29 million PSI. Para atong mahibaw-an ang value sa elongation sa wire or unsa siya kataas na stretch, ato ning isolve gamit ato ang calcu. From our calculator, we have 60 pounds times 5 feet times 12 inches divided by area na 0.0025 inches squared times 29 million PSI equals, we have 0.049 inches. Therefore, mo ni ang value sa imuhang elongation or strain sa imuhang steel wire. Problem 3. The rigid bar AB is supported by two rods made of the same material. If the bar is horizontal before the load P is applied, find the distance x that locates the position where P must act if the bar is to remain horizontal. Neglect the weight of bar AB. Based atong problem, natay duha nga nag-support sa bar. We have rod A and also this rod B. According sa statement sa problem, kaning duha ka rod, same material. Pag maingon ta og same material, unsa may naa sa atong hunahuna dayon ni ana. Kabalotang ang ilahang modulus of elasticity is equal. Nagpasabot kay same material man, equal ang E or modulus of elasticity sa duha ka material. Therefore, E sa rod E equals E sa rod B. Overall, tawago lang nato na og E. Next nga atong analyson kani nga statement. If the bar is horizontal before the load P is applied, find the distance x that locates the position where P must act if the bar is to remain horizontal. Nagpasabot ana, pag apply nimo aning load P, dapat ma-maintain ang horizontal sa imuhang bar. Kay kung dili man gyud mao ang location sa imuhang P, dili na ma-maintain ang imuhang horizontal. For example, diri ka nagbutang og P. As a result, posible nga imong bar ang iyahang posisyon ana na mas na-stretch ang rod B kaysa rod A kay kani nga force duol man sa imuhang force P nga gi-apply. That is why nga atong pangitaon karon unsa nga distance ang nga i-locate si P para ma-maintain ang imuhang horizontal sa imuhang bar AB. In order nga ma-maintain ang horizontal ni bar AB, natay idea nga dapat pareha nga value mas stretch imuhang rod A o rod B. Therefore, kinahanglan gid sila pareha og strain or elongation. Dapat equal ang elongation or strain ni rod A o rod B. Karon ato ning i-review nga equation. Ngano ganing equal ang modulus of elasticity ni rod A o rod B? Unang rason kay same material.
Ikaduha nga statement, ngano ganing equal ang elongation ni rad A og elongation or strain ni rad B? Aron ma-maintain nato ang horizontal sa imuhang bar AB. Karon ato na pong sayron kung unsa ang mga forces nga existing sa ato ang system. Maghimo ta og free body diagram. Based sa ato ang free body diagram, natay tulo ka force. We have force P going down, and then we have tensile force sa rod A, tawagon na to na tensile force A or TA, and we have TB. Nganong wala man tay weight of the bar? Ang rason kay giingon diri neglect the weight of the bar AB. Mao nang sa atong free body diagram, tulo lang ato ang forces. Karon atong isolve ang problem, unahon natong solve kani nga statement. Now we have this equation. We have elongation of rod A equals elongation or strain of rod B. Atong gamiton ang main equation para sa strain or elongation. Natay main equation para sa ato ang elongation. We have PL over AE, or please lang ako'y ingatan. Base ani unsa may given nga value. So para sa length na kay given ang length 2 feet and 3 feet. Gihatag pod ang imuhang area 0.4 sa rod A and 0.2 inches squared sa rod B. Ang imong P o P sa B mo na ni siya tension A o tension B. Ngano man, di ba ang tension is also a force? Naman tayo gitawag nga tensile force. Na nganong ang direksyon niya pasaka man, kay iyang gi-counter ang kani nga force P. Therefore ang iyahang sense of direction pasaka. Di man ang ginato basta tensile force always gina pabira. Para ani diha man padung imong direksyon sa force P, therefore imong gibitad o gibira imong bar pasaka para ma-counter ni nga force. Og sa laing bahin, pwede na to ma-cancel ang E sa rod A o E sa rod B kay di ba equal sa mana sila sa ato nang hibaw-an ganina o kana kay si material man kaning duha pwede na to ma-cancel. Atong i-simplify pa gyud ato ang equation. Karon mo na ni ang remaining value sa ato ang equation. From PA akong gi-convert into TA o TV. Atong i-plug in ang mga value para makuha na to ang value sa TA and TB. Muna ni ang value sa ato ang equation. We have TA times length natay 2 feet, this one. In order ma-consistent again ang ato ang equation, i-convert na to ni into inches mo nang times 12 inches ta. Divided by kani your area. Likewise, mapo niya itong gibuhat sa imuhang rod B. Given siya 3 feet times 12 inches to convert this into inches divided by your area na 0.2 inches squared. Kung ato ning i-simplify, pila ka ang answer. So, based ani nga equation, makakuha ta og TA equals 3 TV. And this is our equation 1. Take note, ang atong equation 1, we have 2 unknowns. Karon mangita ta og laing equation para ma-solve nato ang value ni x kay dili man ta pwede ani kay one equation 2 unknowns dili ni ma-solve. In order makakuha ta og lain nga equation kay kaning equation gikuha man nato ni sa imuhang formula sa strain o base sa statement nga ang rod 1 o ang rod 2 equal ilang strain. Ang other equation na pud karon kuhaon nato gikan sa ato ang free body diagram. Mag-base na pud ta sa mga existing force. Sa atong free body diagram kay naaman tay tulo ka forces TA, P ug TB. Atong i-plug in tong value ni TA nga equals 3B. Dili ta pwede mo gamit og first law of Newton. Even though ang forces puro tanan going along y-axis, kay kung mag first law of Newton ta, makakuha man ta sa value ni P, dili siya pwede. Kay dili mag-consistent atong equation. Mangita tag way nga makakuha tag equation nga walay force P. Unsa man atong buhaton? Mo-apply ta og moment. Asa pud ta mag-moment ta at force P para kini ma-zero.
Karon dirita sa force P nag-moment. Therefore, ma-zero na nimong P. Itong buhaton kung ano to ang equation gamit sa moment. Therefore, nanatay summation of moment at point A equals 0, taking counterclockwise as positive. Again, pag magsugat, negative. Pag magsabay, positive. Ang moment at point P with respect sa TA, that is negative nga naman. Diba, counterclockwise man na siya. Pag imo nang ituyok, kani going down, ang imuhang TA, saka. Mo nang nakakuha taog negative TA, kaya nagsugat man sila. So, TA, ang distance is X. Mo man ang TA from point P, we have distance X. With respect po sa TB, pag saka sa imong moment arm, nagsabay sila sa TB. Unsa may distance aning point P padong TB. Take note, ang total length sa rod is 10 feet. Therefore, 10 feet minus X, mo ni siya nga distance. So, we have this one, 10 feet minus X. Mo ni nga distance atong makuha. Equals 0. Next, atong i-convert ang value ni TA into 3 TB. So, we have 3 TB times X plus TB, 10 minus X. Based aning equation, masolve na nato ang value ni X. Ang TB ani ma-cancel. Kung atong kaning value atong i-transpose, pwede na nato ma-cancel si TB. Gikan ani nga equation, we can cancel TB. Atong nakita nga we have one equation, one unknown nga X. Therefore, automatic na natong makuha ang value ni X. Para atong mahibaw-an, atong i-solve gamit ato ang calcu. Diri sa calcu, we have 10 minus alpha x equals 3x based aning equation. Ato na lang i-shift solve para makuha ang value ni x. Nakakuha ta og value sa x nga 2.5. Unsa ka unit ani? Kay ang remaining unit sa imuhang equation is feet. Di ba kaning 10 ang unit is 10 feet? Therefore, kaning nakuha ni mga value sa x nga 2.5, ang unit ani is feet. Kaning atong nakuha nga 2.5 feet, mo ni ang distance x nga dapat yun malocate si P para ang imuhang bar AB remain in horizontal. Problem 4. What is most nearly the total elongation of the rod shown if E equals 69 gigapascal? Neglect bending. Sa atong problem, gipangita ang total elongation aning ato ang rod. Ang given na mga value sa problem natay E nga 69 gigapascal. Muni ang ato ang modulus of elasticity sa duha ka material. Next, gihatag ang force nga gi-apply sa ato ang system. So we have 27 kN. Pagbiraan na, nag-apply kag force, imong gibira na imong rod, ang nahitabo nagi na siya elongation. Mo na tong pangitaon karon. Given pod ang diameter sa ato ang duha ka rod, 300 mm, 150 mm, ug gihatag pod ang total length sa duha ka rod. We have 2.5 meter and 1.75 meter for rod 2. Kaning gipakita diri nga in view, nagpasabot ni kung dirita sa ilaw magtan-aw. Mo ni ato ang makita. Atong isolve na ang problem. Karon we have strain or elongation total nga mo ning gipangita sa problem equals summation of elongation sa rod. Kini nga statement kung ato ning i-simplify, this is just elongation sa rod 1 plus elongation sa rod 2. Ato nang i-plug in ang original equation sa elongation. Muna ni ato ang output, and based ani nga equation unsa may common sa ato ang value. Una, common ato ang E. Ang E aning rod 1 ug rod 2 parihara. Ikaduha, common ato ang force P na equal sa 27 kN. So common ang P and also ang imuhang E. Ato ning i-transform ato ang equation. Muna ni ang simplified form sa ato ang equation. So atong ipagawa si P o force P og si E nga modulus of elasticity kay common man siya sa duha ka rod. Muna ni ang atong bag-o nga format. Okay, ato nang isolve ang value ni total elongation. Atong i-plug in ang mga given nga data. From this equation, atong i-plug in ang mga given value. We have
force P nga given 27 kilonewton. Akong gibuhat, ako nang gi-convert into newton, na natakaroy 27,000 newton. Ikaduha, ang given nga modulus of elasticity. Ang gihatag nga value kay 69 gigapascal man, ako nang gi-convert into pascal. We have 69 times 10 to the power of 9 pascal, or we have 69 billion pascal. For the length of rod 1 and rod 2 given man, we have 2.5 meters o 1.75. Nataroy 2.5 o 1.75 meter. Ang sa area, walay gihatag nga area, pero gihatag ang iyahang diameter nga 300 o 150 mm. And ang ato ang equation to find the area, we have 1/4 pi d squared. Natay constant value diri nga 1/4 pi. Ang problema karon imuhang d squared. Ang d squared ang gihatag is 300 mm. Pero kanang mm nga unit dili nato na gamiton. Ngano man, una sa ato ang numerator atong gigamit nga unit is meter. Ikaduha, gigamit ta og unit nga pascal. Atong hinumduman pag pascal iyang unit is newton over meter squared. Dapat consistent ta sa unit. And kabaluta nga ang 1 meter equals 1,000 mm. Therefore, para kaning 300 o 150 mahimo ning meter, ato na ang i-divide by 1,000. Mo na ni ang resulta. Natay 0.3 meter and 0.150 meter. Then, squared. Kompleto na atong setup para makuha ang total elongation. Para atong mahibawan unsa ang value, ato ning isolve gamit ato ang calcu. Sa inyong nakita sa atong calculator, atong ipang plug in nga value para makuha ato ang total elongation. We have 27,000 newton, and then we have 69 billion pascal. Also for rod 1 atay 2.5 divided by 0.25. Kaning 1/4 ako na lang ning gi-convert into decimal times pi times 0.3 meter squared. For rod 2, sa inyong nakita, we have this one, 1.75 meter ang iyang length. Then sa iyang denominator, we have 0.25 pi times 1.50 squared. Ato na lang ning equals para makuha nato ang value. Nakakuha tag value sa total elongation nga 5.259 to the power of -5. Ang unit ana walay lain is kay elongation man, we have meter. Muna ni atong final value sa ato ang total elongation. Naatay 5.259 times 10 to the power of -5 meter. Atong goal is ato ning i-convert into mm. Para ma-convert ni into mm, ato lang ning i-times og 1,000. Kung pila ang value, atong gamiton na ato ang calcu. So we have this one answer times 1,000. Pila kaha? Sada. Naatay 0.0525 mm. Muna ni ang final answer sa ato ang problem. Kaning 0.0525 mm. Salamat kayo sa pagtanaw ninyo ani nga video. See you in my next video.